ikaduhang hugna. So wala kaya atong isang linggo, ako dahil si Jim Harvey din. Ako ay hindi tulungan na taga-manuyo, baguhan ako dahil. Taga-lagipintat ko. Ako dahil kapuyo tungkol sa pagbubuhi. Karon, ang atong isuon na si Father, ang atong minister, nagahangin siya na makakapili gamay ng mga catechesis. Karon, akong humuon na topic ang Santo Rosario, kaya karon pula na bulan ron sa Santo Rosario. Karon, ako lang sa ilakbit o humuon na ako na topic ang humuo na tubig ko pinagtungkol sa tinuod ng simbahan. O ganun gitawag sa tinuod tungkol kay kana na ang simbahan ay napilit tinuod. Ako kaya siyang panaluman araw kay tungkol kay nagkadaghan man gud ang simbahan nga kung hinungdan nga ang mga tao nahimo na lang sila manahuna nga bisag asa lang dahil yung simba okay ra. So karon ako ay ipadaya kung giunsa pagtukod ang simbahan nga Katoliko. Una, mismo ang Ginoo mo isulti sa iyahang ang isulti ang matungkol ang simbahan Katoliko. Isulti siya pinaabi sa iyahang mga patriarka. Dayon, sa ikaduha, isulti ko siya pinaabi sa mga propeta. Wala din siya isulti rekta na itong mga katawhan ng mga ordinaryo. Ikatulo, nisulti na din siya pinaagi gamit ang iyahang buktong anak mo si Jesu Cristo umipuyo man kanato naghimong tao, nagpakatao. Nagpakatao mo siya tungod kay dili man siya tao. Diba? Kanato ro magpakaunggoy ka. Ano magpakaunggoy mo ka? Di magkaunggoy. So kung sa si Cristo ay mao nagpakatao kay gikan man siya nga dili tao kay Diyos man siya. Kung kasabot, ato na mabasa dahil sa Isidel 12, versikulo 25 na mismo ang Ginoo mo inisulti nato sa iyahang mga propeta. Hebreo 1, versikulo 1 sa 2, nagpasabot ka na ang Diyos nagsulti sa iyahang mga patriarka o mga propeta. Muna na turo ka ang pagtukod sa simbahan. Una, mao ang Israelites, mga Israelita ba? Usa ka ka religion ang mga Israelita. Ikaduha, Mosaic religion. Ang ikaduha. Asa na ito yung basa? Ito yung basa dito sa Dos Macabeo 1. Siguro sa Macabeo ang iyang mga kauban na tago nga nato sa pagkaglungsod hangtod nga natigon nila ang usa ka pundok na niabot ng mga 6,000 lalaki nga Hudyo na nagpabilin sa mabingkaanon sa ilang relihiyon. O pasabot, at mula dahil relihiyon kay nato. Muna mayroon sila na mayroon naman na ay naluwas magani, nahilanit magani si katulaling doon ka tulisan ng ilansa, si Estasos Dimas, naluwas magani itong usak tulisan gani nga wag mo na ito yung relihiyon. Mga pulong na gikan sa mga inusinting magtutoo. Apan ay kanya ito, ano na yung relihiyon? Gani si Propeta Macabeo nag-mention o relihiyon. Bukod sa mga ano na yung relihiyon. Kanya ito. Okay. Ngayon, kung saan na nakadayon? Bukod sa mga sa tipo kalimutan sa pagtukod ay sa Ginoo. Ano na ay duha ng relihiyon? Ningingon siya na ang duha iyahang pagalumpagon. Kaya ang itulo o iyang ipadayon. Sa Kalias, 13:8. Sa tibuok nasod, duha sa tulo kabahin ang mamatay. O pasabot, katong duha na relihiyon, Israelites, kung Mosaic, pagalumpagon. Kaya di ay relihiyon na iyang ipadayon. Diyon sa nagpapadayon, itagna ni Daniel, diha sa Daniel 2:24. Itagna ni Propeta Daniel ang pagtukod sa simbahan. Panahon ni mga harian, ang Diyos magtukod o usa ng harian
nagdili kay malumpag kung ang iyang gahong dili maagaw sa laing katawan. Mo ko niya kining mga ginharianan o kini mao ilang katapusan. O kini mao ginharian mubarog hangtod sa kanturan. Mo ko kini duha. O kini ikatulo mao ang mubarog hangtod sa katapusan sa kalibutan. Apan ang simbahan aduna naging tao na tahasan ng mga lumaw. Kani ato si Abraham ay himong pamulo sa dagok ng nasod. Tungod nga na, ato ang pasahon niya sa Isaias, Kapitulo 22, versikulo 21. Ngadtos 22. Suluban ko siya sa imong giski o paksan ko siya sa imong bakos. Kunya ito yan o ganiya ang imong gahong o mahimo siya kamahan sa mga lumulugyo sa Jerusalem o sa Juda. O sa ingon ko sa isamon ko sa iyang kabaga ang Yahweh sa balay ng gabi. Siya mo apli niini o walay makasira. O sila siya niini o walay makaapli. Ang mahimo ay pangulo paghatagan sa mga Yahweh, which means authority. Buong pasabot ang pagkawat ay si Yahweh, mao'y mahimong pangulo sa simbahan ng tukuro ni itukod ni Kristo o pagtukuro sa itong Ginoo. Pahatagan sa Yahweh sa ito ay mahimo nga amahan o kung pangulo. Okay, atras ka sa versikulo 20. Sa versikulo 20, ang hatagan mao si Eliakim. Apan, si Eliakim, kaya ito mo yung hatagan mo yung pangulo. Diyan sa Hebreo 1. Ang unang tugon o balato sa mga Hebreo, sinulat sa mga propeta, ihigpit. O pasabot ay ang nakatagal ng Yahweh na si Eliakim, kaya ito, ihigpit, iwagtan na rayon. Kaya ay anaan ay siya ipiyon nga mo'y naging pangulo. Ang mismo na yun, yung buto anak mo ipili. Kaya sa mga Biblia, 18-19, si Kristo na naging mismo ipili o tao niya ang sangunan ng mga naging pangulo sa simbahan. Ingon si Kristo, busa sulihan ko ikaw si Pedro, ibabaw ni Mato, tukuron ko ang akong simbahan, kung isandali ang kamatayon, hindi kayo makabuntog ni ini. Ihatag kanimo ang mayawi sa inalian sa langit. Ang imong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Kung ang imong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Si San Pedro ay ang katumanan sa pagtutugod. Kaya di ay ang matagalan ni Yahweh matud pa sa Isaias ng himong amahan. Amahan, English is Father. Sa Latin, Papa or Papas. Muna natay Santo Papa. Muna ngayon sila ng Santo Papa, wala na sa Biblia. Wala ito, dahil na ang termino. Ang atong Biblia, English, Bisaya. Latin, Papa. Okay. So si San Pedro, dayo na sa support document na mga encyclopedia na ang unang pangulo sa San Pedro. Okay. Si San Pedro, di ang nahimong pangulo. Di katatag ng Daniel, sangkot ni Isaias sa pagpili o pangulo o sa katapusan diha sa pagtutugod si San Pedro. Apan si Kristo ang mga apostoles, wala dawatan sa Jerusalem. Ginawag ba si Kristo sa Jerusalem? Wala yun, gipatay parali. Kaya pagpatay ni Kristo o Yahweh, isip authority, dito ni sa Jerusalem. Dili ni sa Pilipinas, dili po ni sa Amerika. Kaya ang Mormon sa Amerika magitugod. Ang Seventh-day Adventist sa Amerika po gitukod. Dili. Ang tinuod na simbahan, ano ka sa Jerusalem? Unsang patawsaan na ang sentro sa atong simbahan na Roman Catholic, sa Roma man. Dili man sa Jerusalem. Wala pa nagkabalik out ang tulo sa simbahan, wala pa nagkabalik out ang Biblia. Ato kining sutaon kung wala pa nagkabalik out. Diha sa Mateo 21, versikulo 43. Dito, gibalhin, ikan sa Jerusalem, ang simbahan, gipabalhin ni Kristo. At ikan sa Jerusalem, si San Pablo, isugo ni Kristo, na pawalihon dito sa Roma. Asa nibasa na
na sa buhang 23:11. Niya ang pagkagabi, ang Ginoo gituha tupad kang Pablo ug giingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Muna siya pagbalhin. Gisugo sa Pablo nga ang pagwali dinhi sa Jerusalem sa dawata. Muwali ang imong pagsaksi kanako dinhi sa Jerusalem, isaksi usab dito sa Roma. Muna sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 7 na sa 8, si San Pablo nagsugod na uksan niya dito sa Roma. Nagsugod na dito sa Roma. O diya sa Mateo 28, versikulo 19 to 20, di kan sa Roma, diha ni kulana ang Kristiyanismo, gumawa ang Katoliko. Niingon siya dito. Panglakaw ka mo sa kalibutan o isang yaw ang maayong balita o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o tulugi sila pagtuman o hinumdumi mag-auban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna ang simbahan dili masayo tungod kay inubanan kini natapos na ba ang pag-uban ni Kristo? Wala pa. Natapos sa kalibutan o pasabot, Jesus Christ is still here in the church to protect us. Kung pasabot ang desisyon sa simbahan, dili ka na mahita kong masayo tungod kay kiniyahan din. Tungod nga na, dili masayo ang desisyon sa simbahan tungod kay ang authority. Kung sa ingon, balita sa Mateo 18:19, ang imong idili din sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itudot din sa yuta, itudot usab sa langit. Bukod sa na ang authority sa Pangulo. Na ang authority. Okay. Katoliko from the word kataholos. Ang word Katoliko, hindi ito mabasa sa Biblia. Muna ngayon na ang simbahan Katoliko, hindi na mabasa sa Biblia. Bukod sa dili tinuod. Ato timanaan, dili makapatinuod ang pagkabasa. Dalaha, ang word Katoliko from the word kataholos, meaning makailapon. Makailapon means tibok kalibutan. Katolikos, kataholos means makailapon, universal. Other terms, Katoliko. Ang usa ka obispo ang nagnalan sa terminong Katoliko mao si San Ignacio. O base o makatuki mo sa social media. By the way, wala sa imo nag-aray kung dili nga nag-vlog ha. Naalay ko'y Facebook page. Akong Facebook page, ang content nito, mga ibang catechesis, mga evangelization o apologetic. Muna nga, pili kong video tungkol kay ako pala nag-upload aron na dili po mulak na ang mga content ng mga bastos. Kaya uso karon download na kayo sa media, grabe, mas maoy ni million views ang mga content na mga bastos. Mga babae na nag-bubo pa. Himuon na lang ilahang content na pagbubo aron mo makagrasa sila. Subok kasabot, ang ilang grasya na dawat, kaya ka naman sa utang na gipayo, ito grasya ka sa Ginoo. Nga, muna nga ito, di man nagkaroon ito ang kung sila nagpalapdag, pinalagi sa social media, ato sa ipalapdag, ato ang pulo. Ang pulo sa Ginoo nga ato ang ikalimuhi, kaya mo kini ang Ginoo nga mahandi. Okay? Nga diha, word na nakailago diya sa Marcos 11:17. Ang akong balay, pagkangalan ko balay sa pag-ampo, alam sa tanang mga naso. Bago pasabot, ang balay ay pagkangalan ko balay sa pag-ampo, alam sa tanang naso. Katoliko. Kaya ang word na Katoliko, ikan sa Greek word nga kataholos, which means makailapon, pagkangalan. Kaya si Kristo wala mo ngalan sa simbahan wala mo ngalan sa iyong simbahan, pinaagi sa ngalan, kinasayo na siya, na pagkatapos panahon, nagkakain mo na sa ngalan.
Di ba? Pati na simbahan na nagdala sa ngalan ni Kristo. Pinaka-number 1, kanang Church of Christ. Pati na nagdala ng simbahan ng Church of Christ. Na ay Church of Christ na tinukod sa Manila. Na ay Church of Christ na tinukod sa Visayas. O kaya Iglesia ni Kristo. Kasi Iglesia na Church of Christ na siya. Kung wala niya hinanili, ang simbahan, pinangalig siya ngalan. Kaya nasayang siya, kapag sa panahon, pinangalig ang dala siya ngalan. May kalitan sa mga tao. Okay, di kan sa Roma, si San Pablo, niagto sa Espanya. Asa nabasa? Marcos 15, versikulo 24-28. Di kan sa Roma si San Pablo, niagto sa Espanya. So, biblical na siya. Niya, karon, di kan sa Espanya, dito na yun, ni kulangan na ang Kristiyanismo. Gikan sa Espanya, niari po ang taga-Portugal. Kapano sa ato ang historia sa Pilipinas, si Magellan, kung sa kinsa yan makauban. Mga Espanya yan makauban. Nagdala sa Santo Niño sa Cebu. Asang tumikan ng mga missionary. Gikan sa Espanya. Agad ito mga missionary, kinsa mo tinuluan. Biblically, gikan dito ni San Pablo. Kaya nga sa Marcos 15, versikulo 24-28, nagikan sa Roma, si San Pablo na ito sa Espanya. Kung saan yung simbahan na? Uy, ayaw ng simbahan na tuliko. Na, pag-ato din sa Pilipinas, paano na patuig? 500 kapilang na tuig ang simbahan na din sa Pilipinas. Pero wala na nagpasakot nga, ang kita sa simbahan, 500 pa. Dili pa lang sa Pilipinas, 500 pa. Pero daan dito sa ubang nasod. Kaya, muna yung biblical kayo ang simbahan, nagikan din sa Jerusalem, gikan sa Jerusalem, niadto sa Roma, gikan sa Roma, niadto sa Espanya, Katsila, gikan sa Espanya, niadto sa Pilipinas. Muna yung tinuod na simbahan. Ang tinuod na simbahan, nanukad sa Jerusalem. Ato na mabasa sa Lucas 24:47. Ang tinuod na simbahan na lukat sa Jerusalem. Ang kaluwasan nakabase ay sa simbahan. At 2 types of salvation. Take note. 2 types of salvation. 1, instrumental cause of salvation. Ang simbahan. Kaluha, principal cause of salvation. Ang ako ang Ginoo. Siya ang principal. Siya ang sentro sa kaluwasan. Ang simbahan o ang instrumento. Dili man takuli mo ato sa sentro, kundi ang paagi ang instrumento. Samang paagi, kung dili ka sa samang paagi another ka naloya. Kung dili ka sa barangay sa Isidro, barangay din no? Barangay sa Isidro, dili ka pwede nga ang imuhang pagka Pilipinhon na isip residential dire, residente dire, dili makapuli mo rita sa ato ang sentro ng mga munisipyo. Muagi mo kita diri sa atong barangay. Ingon po na, dili ko tatuli mo ato, rikta sa Ginoo, muagi kita og simbahan. Kaya ang simbahan diya sa unang Timoteo 3:15, kining sa unang Timoteo 3:15, kining simbahan o balay. Mao kini ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Muna yung walay sa Pablo sa sulat niya ngadto kang Timoteo. Giklaro din niya sa unang Timoteo 3:15. Ang sulti sa Pablo, apan kung malaman ako, inisulatan ko yung magtulog kanimo. Kung unsaon nato sa pagkinabuhi, diha sa balay sa Dios. Kanang balay, mao ang simbahan sa puhit ng Dios, ang haligi o ang sukaranan sa mga turan. Yang ingon sila, ang sentro sa kaluwasan o ang sukaranan sa kaluwasan mo ang Biblia. Yang ingon ko sila, kung dili mabasa sa Biblia, dili ang ituuhan. Yan karon, kaya huwag natin mabasa sa Biblia, kaya ang sentro sa kaluwasan mo ang Biblia. Wala yun, kundi ang atong mabasa sa Biblia, ang simbahan di ay mao ang haligi o mao ang haligi o sukaranan sa kaluwasan. So mao ang simbahan. Kung ngayon kita nga adunay duha ka klase, adunay duha ka type sa kaluwasan. Una, instrumento, ikatulo, sentro, principal cause of salvation, ikaduha nga mao instrumental cause of salvation. Ya, biblical na siya. Unang Timoteo 3:15. Tungod kay si Kristo, usaman kalawas.
Diha sa Efeso 5:23, si Kristo mao ang ulo sa simbahan na mao ang iyahang lawas o iyahang mabaluason ang iyahang simbahan. So, di ay si Kristo ang ulo sa simbahan na mao ang iyahang lawas o iyahang mabaluason ang iyahang lawas na mao ang simbahan. So, kung sa di ay kung wala sa simbahan, kung saan hindi mo pagluwas, kaya siya man ang ulo sa simbahan na mao ang iyang lawas. Kristo mao usa lang kalawas, usarapan. Muna na one bread, one body. One bread, one body. Ano na kanta? Usa lang ang bread. So, muna ato ang isa-isa ang bilog sa simbahan tungkol sa daghan. Almost 50,000 churches in the Philippines. Only one church ang instrumento sa kalawasan. Dahil ngayon, mga Katoliko nagsimba ug lain ng Ginoo kay simba nila si Maria is Ginoo. Wala kay pagtudlo ang simbahan ni si Maria Ginoo. Gatudlo ang simbahan na siya inahan sa Ginoo. Apan karon, nga ang Ginoo di ay simbahan o tinuod na higugma ni Kristo, mao ang higugma ni Maria. Ato nang mabasa diya sa unang Juan 5:1, version sa King James Version, kanang Biblia sa mga protestante. Nag-ingon dito, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa anak. O sa tuang version sa Biblia sa Katoliko, ang nahigugma sa anak, nahigugma sa usab sa ginikanan. Maghisgot taon na anak, huwag ilain na anak, refers to Jesus to the anak. So ito, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa anak. Unsa man simbahan na nahigugma sa anak, wala nahigugma sa anak. Wala na yung simbahan, ang Katoliko lamang. Busa ang simbahan, wala nahigugma sa anak, dili sa tinuod ng Kristohano. Nga naman, naan na dihandaan sa 2:11, ato na nagsangyaw og lain na Kristo. Kay di ay, ato na di ay nahigugma ni Kristo, ato na nagwali ni Kristo nga lahi ng Kristo. Kaya ang ilahang Kristo nga giwali, gikan man sa Maria nga magsasala, kaya si Maria ito na mag-iisip na saan. Ang muna diha sa unang Juan 5:1, ang higugma sa anak ng si Kristo dapat nahigugma usab sa anak. Ang Ginoo na simbahan, which is connected by the apostles. Ang Ginoo na simbahan, konektado sa mga apostoles. Yang ingon man sila konektado. Karon, kaya sila man konektado. Pagkamatayan ni Hesus Kristo, before siya libayaw sa langit, before siya liksaka sa langit, ang langit ng inahan, iya yung ibirin sa mga apostoles. Niingon di siya sa Juan 19, versikulo 26 hanggang 27. Itong panahon na si Kristo bitay sa cross, kung naniingon siya na, babae, anina ang imong anak. Kinsa man ang anak na gisgutan? Si Juan. Juan lamang, Juan 19, versikulo 26 hanggang 27. Babae, anina ang imong anak. Ingon ko, anak, anina ang imong inahan. Which is turned over. Isa na basahon, pinakamumo. Pero dako kayo, kada magalibang kahimuan. Kada kita magbasa puro na wala ka. Muana itong mga kaisunan na, babae, ania, ang imong anak. Anak, ania, ang imong inahan. Wala ka. Apan dito, mo kini ang pag-turn over sa langit ng inahan ni si Maria, turn over sa mga apostoles. Nang kung ang mga apostoles tungkol natin, mudawat ka ni Maria. Hindi sa konektado sa mga apostoles. Kita ang konektado sa mga apostoles. Kaya ang mga apostoles dinawat ni Maria. Samtang kita dinawat ni Maria o napasilimog ni Maria. Kita ang tinuod na simbahan. Kita ang tinuod na turn overan sa langit ng inahan. Kaya panahon sa
ministry ni Iso Kristo, sa wala pa siya ni padayag siya ang mga milagro. Dili ka niya kabuton. Kabuton dan siya inahan. The first miracle of Jesus was commanded by Mary. Ang unang milagro ni Iso Kristo, sugo ni Maria. Asa na pabasa? Naa sa Juan 2. Versikulo 1 to sa 10. Niingon si Maria. Katong i-invite sila kasal ba sa Kana. Niingon si Maria, wala nabiyak sila yung bino. Nanuman, balaod, or kung kultura sa kumiyo kanihanto, ang usa akong bira, kung mahot at bino, kakulawan sa tagtungod. Yan, niingon tong naluwi si Maria sa mga tauhan. Naluwi si Maria sa tagtungod sa pikasal. Kaya mahot ka sa bino. Mutong niingon si Maria, anak, wala na sila yung bino.